Na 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 na. Bye. Oh, saman. Mag-CR sa ko dong kung may manawag. Tubaga lang. Sige dong, tubago na ako ni kung may manawag. Wala may signal na rin, eh. Wala signal. Wala may signal na rin. Nawagan na maring tunong. Nana signal. Nawagan ako. Ano nga, nana signal na rin. Wala namin wala yung signal. Uy! Hello, Dong nga! Hello, Dong! Namo na yung malay ganon? Ala ni manik nung niya. Unsa? Chapi ka. Ingong no. Nga na si manik nung niya. Bungula ni moy. Unsa di mati ka masabtan. Kami nga ang signal ni. Wala yung ana. Bungul kayo nga. Na ni manik nung niya. Nagsiar pa. Ngi. Yo. Chapi lagi ka. Tidak ako maluwi mong tingog. Tawagon sa doon sa CR. Sige. Yan, hawag na ko, maning. Dong, nainitawag. Kisa may natawag? Kisa may natawag? Singungo ba, nanawag? So, di ka kadungog. Pagkabungulang, tuhanan ni. Pre! Nanawag na kasi si Ngongo. Si Kisa na nga nawag? Si Mayla? O sa maingon niya? Si Ngongo ba nanawag? Pagkabungulag yung tuhanan, malibaw, bungul pa kayo. Si Ngongo nanawag? Si Kisa nanawag? Si Mayla? Pagkabungulas tuhanan. Si Ngongo nanawag. Dugay pa rin mo serya eh. Si Ngongo nanasig panawag. Sam tawanan ni. Si Carlo nanawag? Tubaga lang bay. Sige. Pagkabungulas tawana. Si Ngongo ba nanawag? Unsa? Tawanan di man mo duol diri. Kabalong bungul-bungul pa ta. Tuon doon ako. Bungulas tao gitu. Bungulan mo pre oy. Ningon ko nang nanawag si Ngongo. Unsa? Kasi nanawag? Si Carlo? Pagkabungula gini mo. Doon na ta diri, ting bungula pa kay nimo. Ingon ko si Ngongo nanawag. Pag binungol diya ba? Unsa? Si Mayla nanawag? Tubaga. Pagkabungula gini mo dong eh. Ingon ko si Ngongo nanawag. Si Ngongo bungol kay ko. Pasensya na gid dong. Si Ngongo di ay. Unsa ba na ingon ni Ngongo? Si Ngongo nanawag. Sa man di man kakasabot ng bungula pag gini mo. Sabi sige pag hit nawa. Bungol lang ay ka. Sige. Ang hagit na naglibre, ngayon na sa tuwa. Sige, babay na. Sagdihan na siya. Tawagan na ako naman niya. Bungol.